Kuno. Masig mo kung ilisan ang bulain ha. Dili lagi. Bantay jud ka. Dili. Bahala mahurot niya akong katigayonan. Lagi. Basta ha. Kasi kakita ka diya bulain. Makakita ka gwapa diha nga. Iilis ko nimo. Hala dili lagi. Bantay jud ka. Dili lagi. Nga ha, ito ba nila akong gikuan? Bantay jud ko ha. Masig mo. Imo na kong gaan. Oh, magdito ka. Magdito tatay. Aron mo. Ay, girl, magdito Lagi girl. mga vlogger dia lagi. Girl, magdito Hi! girl. Di mo maawa na ko! Asa naman na akong laboy? Ay! Ano ka kupot-kupot mo kagakus-gakus? Isa mo na! Kupot-kupot mo ka. Pahulo eh! Oh, nagpahilot ako niya. Ako ning tao. Amukot ko sa ka. Nami umabot pag chik. Kini niya. Amo ni amo ang kuanon. Buhatan na mo ni siya ka ng overpass para ang mga tao nga di na mo labang sa sapa o mubaha. Sa maingon ani ba? Naikitayan. Mo jud. Nga niyon. Muna yung project umabot. Ako ni siya Wala tao. to. Ingon ana di kasi imong mga tao? Oo, inana ko kaswit. Mapinanggaon biya ko. Day! Busin mauna na ha? Busin tinuod yun itong history sa mga silingan nga nakay dugong green. Kung sa'yo dugo ka green, ikaw ba? Pataka lang yun ka. Madunggan ta sa itong nga silingan. Maota, pang tanda na siya. O, dahil na gina siyang mapinanggaon og tao. Mahay ka na siyang mo atiman og mga tao. Labi na og suod kay niya. Di gina ibuwag. Ganun kusi-kusi man katay. Sukad-sukad, wa dyan may kastilaw ana imong kusi. Karon nagkusi-kusi mong duha. Dili man gud ay suod man gud kaayo mi. May plano gani mi nga mo intra mig misgi, magbayot-bayot mi, di ba girl? Oh, dahil tinuod yun na dahil di ba? Tatay buyaw eh. Pagpuyo good, nga idara na biya mo. Kuha ka maidara no, di dyan ka maingon ana. Init biya kayo, makilatan biya mo. Idala mo sa dagom. Uy, bahala siya. Ano man dahil maginani ko? Malak mo ladlad. Uy, bahala rito siya. Mao jud. Bata ni mo, darling. Bantay lang ka, magbinuang ka na ako hapnap. Oh, dili oy. Ato gyud tinud-on ang akong gisaad nimo para di gyud ta magbuwag. Arungag yun na imong kuan kay. Papalit na biya ako mag iPhone 11. Oh, yan ti ka kada buwan na. Bantay lagi. Nya, Nya asa man ta nga sirado pa man. Paman na ron di tugot nga mag-abli. ay indutan na unta oy. Nya kanang basig na iabli nga hotel ron. Atong suwayan nga pero para ta mo sa hotel. Nga uno sa ata para kondisyon. Kondisyon ka dyan. Madapa ka na nga. Murag ubo na lang may gahi ana. Ay sus, problemahon mo na nato. Ato nang kuan nun na namantay kuan na pa humok sa ubo. Pero para pinta mo to, ngayon lagi sa ta para sukusog atong kuan. Bantay bitaw. Lagi mo sa ta para Uy, Bani! Uy, badak! Ikaw din ang badak? Unsay badak? Nabaldong nas amo ah. Apa man ti? Uy, ika! Anong nagkuyog ko tapos man eh? Ha? Ano ba yung anak? Oh, ako ng anak. Ngano nag-ila mong tatay? Iya man ang uyab sa una. Ikaw ba? Pakit-cute siya ka. Badat? Tay? Uyab ni nimo? Nya kini unsa man sad ni? Uyab pud ni nimo. Unsa man tawag ka tay uy? Wala nilutaw na. Day, pasensya lang yun, day. Kung saan mo yun, ako naman ginindog po. Lugar mo kita kumusulti ni mo, mahadlog lang kung mawawan mo.
Inya, unsa man eh, nagkuyog mo man ning. Da, mao na diha. Mo na binuhatan sa amahan, maamong na lang taan eh. Uyab ko na siya. Nya uyab pud mo. Na, nabual mo ron ang tatag amaw ani oy. Ano biya mo tay? Badat-badat pa kanya, baldo di ka sa tuan. Maning! Yain akong anak! Kay buto na naon, apura na nimo! Nya kini, mura lang sa nimog anak. Kung gusto ka magbuwag ni, buwag gisad ni. Ikaw ning. Pabuhagon mo, pabuhagon na niya, pabuhagon saan mo. Kita na lang duha. Adi ko musugutin! Adi ko musugutin! Hoy, ako kang tali ko musugot! Hoy, ay ko musugot! Hoy!